Bantay turturod ti ayan mi Kabaliw ken baka ti kadwami Atitug nga tali ti armas mi Ops! Ay na po ba kahit apay nagagapamanain? Po, ano makapakigtot ka mo? Daka maganta. Tatay pa lang nga sangit yung anak mo ba kahit ay naapo bigbigat awangkan nagagapamanain. Nagkapo diyan dan tibinos. Tanya man tinaramid mo jayet ay naapo ba ka? Ay nabanggaman na kay Marmaritisan. Bigbigat. Ati mo pa nagkitam laon ay kanya kon marites. Awan lakat ni rumarak marites. Na pa nakimarites kung kunang Tingnan, ay, mga kanya kon. Kadi ka matagbiag na. Haan makachismis ba kahit ay naapaw. Nagtutulag kami nga road, kami, dan tibinos. Ay na nagtutulag tanya man tinagtutulagan yaon. Agouting kami ka na. Okay. Ay na. Abo bakit? Awan to pa'y ti kwartata. Tanya ko mati usarang nga mapanagaw teng. Po. Kasi syempre, bimuludak akin anti-suping. Bimuludan na, madikal man ti Gismil anti-suping. Bimulog ka. Ay na. Abo bakit ki? Saan garod nga outing ti awag dita nga lakad yaw? Tono ko, mama. Autang. Bakit? Autang. Tainutang mo ti pag-outing mo. Ay na abaw. Nya. Abaw. Kakawanan natin padawat mo nga asawa. Maka-outing lain. Umutang ay. Ay na.